Kuan ron, pizza 30 sweldo. Daghan lagi mamalit ron ka sweldo. Na, gamay na naman aga salin. Dali ra gid ta makapalit og nabarang sagdanan. Parang Nabara. Ini ka 2027. Lagi. Kaya ako may mag-drive. Ako yung mag-drive nimo. Kaya ikaw kuan man ka karang ay tawanan. Ako kadi man ko tawanan. Kamu na gali kog motor. Dugay ra katong ako nag-vlog. Katong ag motor ni Dansan kuan patong nga motor. Honda Wave nga karaan. Mahadlok kag imong tuhod ma gas-gas. Nga una mahadlok. sa bugas niya, sa monitor. Mo lagi na isang hadlukan. Isa mo drive kay mahadlok sa sagidang hotel ma gas-gasin ba ko unsag mercy nga na mo isang hadlukan. Pero ana, Balik na. Update na po niyo, pwede go. buti na pagbalik. Pero mulig buhol, grabe na pang itim ah. Maroon na pag kuan. Ginauban. Basta kay hadyang palitan sa sagdanan na bara nga pick up kay ag kanang likod. Butangan og kanang may mga pananom. Ay mag-farm lagi boss ang 1 hectare nga juta. Ang tanang ko rito mga kuan, mga lubi. Basta kayo magtanang ko. Dagang service na bara. Agahan mo sa pangandoy sa unang saksanan, Ford Mustang, katong sports car, katong dito pa ko sa global mo dyan ang ipangandoy ng saksanan, Ford Mustang. Anak ko ng gagmay. Mura na malig sisig. Kana, Marag sisig. Sisig. Naman. Sabi, 2, 4, 6, 18. Sambo? Kuya. Gawas. Motor. Nagsulod-sunod na malit. Mao to bitaw sa unang panahon ko to nag-global Miss Prami. Agahadyong gustong sakdanan kay kuan. Ford Mustang. Nga sports car. Ang kay kuan man ang nakahanutoy. Kaya mga kauban sa global sa unang nga taga-alis siya. Katong may mga dato nga gazakado na sila yung sports car. Ipasuway man mi og kuan. Sakay-sakay. Sakay aron man ka. Lamion. Pero basta hindi mo tinuod lagi nga maka-angkan ko og sports car. Unja, dabara. Sakdanan. Kasi kada ko luto ugma. Sabi taya. niya, Gabi na ko naligo. Kaya nang hapon nag-repack na tulog sa usawan sa litsong manok. Kuan to ang hapak gani ha. 50. Napala sa malab. Nagamay na. Kami nagsasawan. Bagaman, naghihida-higda pa kong maridyo, nakatugog na ng pugko. Mga ito pagkatugog na, nagdamgo ko. Ang kira talaga na, nagpugwat ko sa damgo. Nagpapalit ko na ko og cellphone. Agha ko ng kwarta, 78,000. Ako nung ipapalit og iPhone. Paghatag ko nito na, kay di man iPhone. Kuan man ka nang may Samsung Galaxy 24. Grabe hilak tayo, kaya ang kwarta. Ang bawiin kay wala may Samsung nga Galaxy 24. Kay karaan naman na. Grabe nang hilak sa andam ko. Nalapaban ko nung kong ganzam. At ito na miss ka nang naibay sa ang classmate nga mo yung gisubo. Ba, nga nung katupod ng ginambo. O kuya, bang damgo kay Adlawan. Narabay ning comment na nis ang vlog si Agriculo Bautista.
Yun siya nga. Wala ko siya mo angay sa ang drag dari sa Manila kay aran ako nung kalaay. O, tinangad bitaw laay. Tinangad bitaw laay. Unsaon pud nga, wa mo ko lang buhat dari. Lisod pud og kuan. Lisod pud og kanang nay magbubalit tukos karsada arong mabibo. Dari ra mo ko sige kuan, libot-libot. Mo nang laay jud. O istorya nga na. Sa kabuo ko no. Sa kabuo ko no kanang dako. Isa kabuok, Bisaya ka sa kabuok? Bisaya. Pulutan. Pangpulutan siguro. Nang assistant. Ninggara lagi tong bayad nga ning palit. Hindi ko na ilagay. May love. Feeling mo na nila budget. Ni angay tingalit to nimo. Ah, sige magkidhat. Bagay nimo ano sayo, ma'am? Anak ko ang smile ni Jack. Laka ajo lagi, ma'am. Kay lakin sila sihir gihapon na. Feeling mo na nila budget. Kinana. Ano man di ay, inal na magsir. Tayo basig isang nga nahuna, ning angay ka. Kinahan na sila ma'am. Kapalit lagi tagkuan may lab na barang tagkanan. Aso day kay ngudi. Kay unsa lagi mo gawas sa imong bawa mo tinuod lagi na. Ubaran sa pagpaning kamot. Ikaw kadi mapug ka. Tao. Tao. Ag Ford Mustang o atos probinsya lisod kay magsanga-sanga sa agianan kanang di simentado. Ang ira ng Ford Mustang dares Manila magpa sirit-sirit ug daghan kay wa man diri mga kabatuan o buhol grabe kabatuan guba. Maadyo nang nabara kanang dakagligid. Makakontak siguro kung nga na mga sakganan, magapalit pag kundo, nga na. Pero di pa karon kay kuan pa man ni siyang pistuha. Tulo pa tuig sinimula ni nag negosyo, tulo pa ka tuig na bago pa. O pa dyan na yung pundar nga rako. Ngadaghan pa na siya gibuhi. Kaya kuan siya, breadwinner. Sana all, breadwinner. Patungkol pa na siya mansion sa Ila at sa Antikira. Ay, tulog ka kayo nga nanangat tanan. Unsa man? One. Mga 3 sign 3. Wala to ka? Palapitin na surte. Nanatanan tulo. Unsa man? Basta. Sa. Sa ko. Kalahati. Nanatanan. Ang iluloy on. Ang natagan. Lagi yan, boss. Kung baba. Alam na dyan mo undang og vlog. Pero ang ginanghon po sayang. Kay sa una man gali sa voice will do, sige upload. Pila pa to katuyog sige upload bisag voice will do. Karon hinuon nga makasweldo na. Di na mag-upload. Bahala og gamay na Dios, unsa bahala pa daw daghay. Mingan nga undang na kay wala mi imong vlog. Bahala na sila. O kana pa na og mo tan-aw, kanang wala ganahi. Kanang wala ganahi adyo lang mo katan-aw kay ang puko na magus. Atrakos ganahan. Pero karang moingan nga di na din sila ganahan. O kara pa daw kay di mo kumamugus sa tao. Basta kay mag-vlog hapon ko. Sayang ang undangan. Aguban magaling nga gustong musod sa YouTube sila kuan kanang Awanan Brothers. Nga sikat na sila sa Facebook. Gusto sila musod sa YouTube, naanap pa sila vlog sa YouTube pero wa pa sila na monetize. Gusto na pasig na dali. Karon, May sili naman siya. balingki na buta. Bernes. Ikaw, ato pa man ni hapon. Kasi pero lawan kay kasama ng kuma. Sige, matukon may pasig palingki ron. May kamandahan, may kahurot.
Mo tumis Pasig palengke. Basta maora to padadyon gihapon ko dari o istorya. Karang di ganahan. Sige naman. Ano ko na magus. Kay tinad mga tipudangahang vlog ko lagi dari mingaw na lahira sa una nga agahang vlog bibo. Karon lagi araw ka laay wanay lami. Pero sige na laman. Para dyan gihapon kay basin og matay ning antas panahon nga. Bisag laay daghang gapay mo tan-aw. Para makatagom kog mamisus. Mingaw na pod, mingaw. Nawa na kog mga customer. Dahil nga naman dyan kinabuhi. Ang cellphone na, nabipadyo. Nabipadyo ang cellphone. Kaya nagsunod ang dati lang mo ba, no? Kaya ba ito? Ano ka nagaba man eh? Pawabot 5. Pila na dahil? Tulo na. Tulo na kaguhit. Isa, duha, tulo. Masiguro yung tiyan na. Pila ko na? 4-5? Na? 4-5. At to isim ka? Ang tagong kukuan. Para cellphone, di na lang iPhone. Ano na lang Android. Samsung. Samsung na po. Tulo ka buo. Ang hamot karag eh. Talabang sila na kay humot. Samuel, kararang sigan kay humot. Urot na. Salamat sa Ginoo. Pagamos guys, oh. Sana ba? Nani lang pagamos. Hindi mo pa ko na. Ito yung mag-order o ginamos guys. Kung gusto mo makibaw nanian ra. Gasan yung karang pinatuyo. Ang wak na yung daga. Pero bukag na kinamos. Lamay kayong ginamos guys. Wala mo na ibasa lagi isang Para yung bita ko. O di na siya makatuot tarong. Napay mga basa-basa. Hindi, sakto na eh. Baho. Ang ginamos guys, hukto na kadaghan, bridges. Kadaghan na. Para taragado sa kulig kamay. Kamayan ba na eh? Sure eh. Order mo guys, kay mahal ang ginamos. Kani, bratora. Kaya ginamos gani, una raman. Kasi ang harap na yung mga asin. Maligdis, asin. Ang paratar taragado. Oh, mana na. Sa kulang tagkamay. Rasyon. Kamayan. Sa kulig ahos. Ano ba? Ang tangan yung naos lagi. Masik na nga. Kani mo sakto na siguro na sila. Ito na na. Ha? Wala kayong tanang sa kadudo. Yung ba nang Ngani? Wala basa man. Ala. May ngani kadulo basa. Di matik na ida naman ang anak. Murag sakto na sila mga ice guys. Oh, ice. Asin. Ala. Murag mo daghan lang nga asin ha. Sakto na niya, prasyon. Wala ba din makatuog insakto. Oo. Mabaho ra ba? Oo, yung bag. Mahal ra bag ginamos. Ako parang Okay, mahal ra bag. 200. Nana, mas ba imo naman ang giprito. 200 naman eh. Prito naman. May lapo kasi. Tama ka dito, giprito. Ito gilain nga. Gilawon sa ito, pero di na lang. Balhin na sa sudlanan nga. Huwag makasunod nga langaw guys. Murag maunang na eh. Kaya na ni Maho namang ginamos guys oh. Ni Maho ang ginamos guys. Tuna naman yun niya. Paay kag-ikagan naman sa kong abukado. Ibang di. Kaya ibang bawal ko danhi. Lataan bali. Abukado pag ipalit nga kaning abukado, di ko dani pwede. Kay taas sa vitamin K. Mao pag ipalit hinuon.
Dali ang, alam. Baliang. Ngayon na raw. Baga. Ano ka naman baga ba nila? Daotan baga doon. Papupulihin eh. Inilabay din sa papulihin eh. Kaya gansi ang kwarta. Sila. Tara, magkaamara. Papulihin na. Di ko masugot ang pulihan. Ang tuon. Di lagi magsilbi. Ang kahibaw sila. Ang di pa bilaan og balik. Na. Kung may dyan ipuli. Dyan ipikas daan. Kaya pasig daot na po. Hindi na po magbalik-balik. Mo ni tiniod nga baga og kuan. Unod. Katong ganin ha. Dili. Nipis. Dana gamay gliso. Mo ni. Kanin tayo isang hatag mo. Kaya kayo po masisa og asa tong avocado nga. Baga og kuan. Unod. Gamay gliso. Ha? Pamingad, di rin dari ka palit. O, masisa hatag naman na rin. So, warang siting-ting. Oh. Ningin ko nga. Kuya, sira. Sira ang avocado mo. Papalitan daw. Dahil hindi po ha. Wala mo yung kabaw na. Mga gani, huwag na yung mga gamit sa tanging uli. Para makahibaw sila. Kanya may lang yun, nagunod o. Awa. Baga. Nagihurot na ni mo. Magaling ko na human. Ang ganda ka mukha ron. Nakita mo yung gato. Hinig ka nga. Hinig ka nga. Hala, lamedyo ka pala siya sa unog. So, guwapa na ka. Baylo eh. Kanay mong asawa, di pa bagag naong. Agad yung katagilupan. Pagdan ka bayluan. Ito saka, avocado, 50. Dadaot. Kailangan man yung pabayluan. Hindi ka markansi. Na, Ha? kamay na. Bagag panit, gamay piso. Panit mo nito. Panit mo ka. Bagaog. Bagaog kuan, unod, gamay gliso. Muna isang giingon, bali na, bay. Maganda ang avocado ko. Kasi makapal ang laman niya. Maliit lang ang buto. Dahil kihatag na dyan muli, mao. Katong bisayon nga, avocado nga gamuton. Kaya man ni gamuton. Ay, Hindi. Salinik ko, mga, basta kay salinik ko. Bahala na, bawal. ito nga, tai bata. Saba, aso kayo ng tai. Wala, ini. Luka. Ilo ko nagkikisayang na sila. Hindi. Ha? Di naman na, pangit. Kamay magamay.